Kalag-kalag, pahinumdom kini ang kinabuhi din himo bora kaayo. Ang lawas mawala, ang kalag magpadayon, busa anda makini alang sa Ginoo. Kalag-kalag, huna-huna, asa ka paingon kung ikaw mamatay na. Langit ba o impyerno ang padulngan, ang kaluwasan nara kang Jesus. Dili sa buhat, dili sa relihiyon, kundili sa pagtuo kang Kristo lamang. Siya ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas ka